Asenso, Misamis Occidental! Asenso, Pinoy! Mabuhay ang Misamis nun! Salamat. God bless us all. Dili mo menos sa 90 ka kusog nga palakpak ang gitunol sa katawan sa Misamis Occidental sa dihang gihimo ni Governor Henry Waminal ang iyang ikatulong State of the Provincial Address kaganihang buntag Oktubre 3 sa Bayfront Arena dinhi sa Oroquieta City. Sa natad sa panglawas, gipaniguro sa gobernador nga adunay 1 million kada bulan nga magasto og kinigikan sa Philippine Charity Sweepstakes Office ug tungod niini halos libre na ang taga Misamis Occidental sa panahon nga sila mahospital. Ang budget sa atong 5 ka provincial hospital this year na sa 693,313,617 pesos. Unya ang atong national tax allocation na alang sa 1,649,577,480 pesos. Disubsidize sa provincial government ang expenses sa hospital. So sa 1.6 billion, kuhaan sa 600 million, 1 billion na lang ang nabili. So what about other programs and services? Gamay na lang ang nabili. So kulang dyan. Kining inyong gobernador kauban sa atong mga provincial officials o duha nato na congressman sa Team Asenso. Nangita dyan o pati kung unsahon nga mamahimong income generating ang atong hospital nga bisan pa og libre ang pasyente. So atong yung i-maximize ang utilization sa national fund. Para mahimong income sa atong mga hospital. Unsa man ang mga fund sources nga atong ikuhaan, i-charge na to sa PhilHealth funds. Muna ang first line of defense. Pasalamatan na to ang PhilHealth karon na paspas na mubayad sa hospital. Kung hindi man makover tanan sa PhilHealth, ang sobra atong i-charge sa medical assistance for indigent patients. Not only indigent, but for those in crisis situation in collaboration with the Department of Health. Ang paghatag umayong karsada gikan sa komunidad paingon sa mga merkado sa syudad. I am happy to report to the Misamisnos that in our 2 years in office, we have invested a total of 3.02 billion pesos of provincial funds. Worth of infrastructure projects ranging from tourism flagship projects, hospitals, road concreting, multipurpose building and water systems, without again resorting to borrowing. Wala ta mangutang. Mangutana mo, asa man ta nagkuha og pondo. Kay this amount is more than the 20% development funds of the province in 2 years and more than 90% of the national tax allocation for 2 years. The answer is, money ang resulta sa good governance. Gikalipay usab og dako sa katawan sa Misamis Occidental ang programa sa agrikultura sa ilang probinsya. Ang mga kuwan, basta ayuda sa masakan, uno, tambal, angkan. Ano? Nakatabang ba ni sa panginabuhian sa imong pamilya? Ay, labaw pa. Ay, ako kay katabang na to. Kasi na ka ng tagaan tagkuhan. Sa una, wala inaabang karon na ay ayuda. Tanatan sa infrastruktura, wala usab nagpanukog hatag sa ilang suporta ang duha ka kongresista sa Misamis Occidental.
our provincial infrastructure projects are augmented by the amount of 7 billion pesos for the 2nd district through the efforts of Congressman Sanso Fernando Waminal. And 3.8 billion pesos for the 1st district through the efforts of Congressman Jason Almonte. This is this strong collaboration and unity. I believe this is for the first time that the governor and the top congressmen in our province belong to one team, the Team Asinso. Gibansagan si Governor Henry Waminal, the hard-working governor. Maong akong ipangutana kung hatagan nila og grado ang gobernador. Gikan 1 hangtod 10 ug 10 ang pinakataas. Mao kini ang grado nga gihatag sa mag-uuma nga si Bernardo Suganon Jr. sa performance sa gobernador. Sa na 100 10. oh anak din na lapas pa mga libo kan basta kinaubsan na ng 100 na pero 100 mo lagay pambila na ma'am okay naman lagay ng panana kung napay labaw di mas maipo. Samtang si Mayor Indy Waminal sa Osami City mihatag usab sa iyang grado sa gobernador. Tama na maka-10, so I'll say 10. If you say 20, I would have said higher. So Yes, you are so satisfied with this performance? Yes, no. As a miss noon and also as a local leader myself. In fact, I often say nga, dali ra mag-mayor under him because not only does he guide us in how to help, how to provide better services and programs to our constituents, no, na siya maayong na structure, na plan, na iyahan ko pa-follow sa amuha, no, it's also very easy to get support from him. Like, he tells us na, okay, at least one LGU dapat naamoy tagsa-tagsa. This is an example. Tagsa-tagsa nga tourism project. So, propose this sa mga tourism project, he helped us evaluate, ipangayan ba dito nga tourism project, and pag na mo o plan nga, o muna ang ngayon na magbuhaton, when it comes to funding it, automatic ako makatabang sa namo pondo anak. Ang kinamahuran nga anak ni Governor Henry Waminal nga si Misamis Occidental 2nd District Representative Fernando Sancho Con Ando Waminal nagpahayag. Super outstanding, di ba? It was very detailed, it was very specific, no? And it was very impactful. Very substantial ang mga points na i-raise ni Gov, especially one of the most significant accomplishment in the last 2 years is the increasing trust of our investors. Ang duha ka anak sa gobernador nga sila si Osami City Mayor Indy Waminal ug 2nd District Representative Ando Waminal ang duha ka lig-on nga pundasyon sa iyang pagserbisyo sa katawhan tungod kay ang duha ka mga anak niini ana usab sa natad sa politika ug nahimong katuwang sa gobernador sa iyang pagpanerbisyo sa ilang probinsya samtang padayon nga mihatag sa iyang dedikasyon ug panahon ang gobernador alang sa iyang katawhan. Gikan ini sa Oroquieta City, Edith Caduay, News 10 Philippines. Stay safe.